Oromata, which is si Kregga, and mag-base po si Kwansi. Kisa na mag-base sa inyo kato sa Nostalgia Films? Pinakagwapo mo to. Yes! Si Makoy. Bastos kayang ulan, ibundak siyang nga pabaklay ko sa MDNN and paabotan nila Makoy. Naman daw sila sa MDNN, sila Sam, sila Kregga, sila Mista, sila Kels. So nasuya ko, so I'm gonna go there. Suya ko, ibo kayo. Haha, naikaka na din. Ito, reels ba? I am back in MDNL. Naglong hiatus lang ko. Pero naara ang master nga tinuod, si Makoy. Master si Kwan. Ang isla ba yun? Sa sunod. Pwede ka masulod. Bili ko mag-isa rin. Ano, asla din rin. Interview ang flip top ng master. Wala yun. Sabok na ako. May nabuntagan sa Malaybalay. Mismo. Kaya nagsugod kayo ko sa streets. Kabalo ko unsay kalakaran sa streets. Sa kung unsa gilambo sa akong music ang akong anang personal na akong kuan ba experience ana bitaw hangtod na ako diri karon og para pod na daw kayo nga kuan factor ang gusto gyud ko makatabang gusto gyud ko nay mo puli pohon nga kanang ginana bitaw murag kumbaga kung naa si range dia karon naapoy taga kakayan na magrepresent og inana ka Yes. bagsik nga artist ba inana ano mo na akong mo mong goal. Ay sayings nga akong nadumduman nun. Ang successful people helps other people to be successful. Dili nila ginagawa. So kana ba nakita na nga successful na kakayahan na nga part. So kuan before ta mga kuan, na shout out sa day balik sa kuan Red and White family nga nadiha sa kuan, nadiha sa 1950s old house. Shout out sa Tanto Brotherhoods o sa Corporate Brotherhoods, Red and White family. And also don't forget to like and subscribe Scenes and Music Press on Facebook. And also Huge Upside. Yeah, shout out Huge Upside. Upside. Alright. So going forward, na ba tayo mga future plans na to makita asa na to makita si Kregga pohon or na ba kayo Karon akong album karon nga year, akong album gibalit duha na siya ka plaka, 10 tracks Bisaya, 10 tracks Tagalog. Nami plano hindi na ako ni gusto ingon. Para sa mga naminaw, nami plano karong August Igalaay Music Festival. Daw kayo na siyang event by anang basta tanginin niyo kinsa atong mga guest ana. well, dako yung galing gaya nila. Dako kayo nila event bay. So, sige, apit na tamag Oromata, si Kregga, and mag-base po si Kwansi. Isa na mag-base sa inyo kato sa Nostalgia Films? Pinakagwapo mo to. Yes! Si Makoy. Makita na sila niya. And shout out po sa Nostalgia Digital Films, kang Mista, nga nandiri, sa Uncles. So shout out sa ila and pwede ninyo sa i-like sa Facebook, na sila yung Facebook page. So, thank you kayo sa inyong support sa Scenes and Music Press. Sa Mindanao Daily News, shout out po sa drummer sa Luis, diri nga banda. Tapos si Joey. So, happy na ta mag-end. Before that, unsa imong ka-advise o mahatag nga inspiration sa itong mga
aspiring artist diri sa Cagayan de Oro. Yeah, o kato, siyempre, tuloy-tuloy ra gyapon samot na katong mga bago pa nga ga paminaw o ga padayon sa ilang hilig sa music karon, especially katong nasa battle scene or bisag-asa in general na tanan sa inyo. Shoutout sa inyong tanan o dili na to kalimtan na respeto o dapat nato panindigan kung unsay kaya nato ihatag para puhon-puhon kita na po'y mahimong kada o nindot na leader sa diri sa atong eksena. Yes, thank you so much for that. So na ba kayo pang shout out? Karon mga paano mo Yeah, mga shoutout crew? sa ang grupo sa label na sa Manila Pricing. Shoutout sa local group na ako diri sa banda, ang Romata ug ang Sakdogas ug syempre ang Sumagupakrew. Right. So thank you very much. That was Kregga of Sumagupakrew, and atong yung na himamat o atong ginailhan pag-ayo ang yang kaagi as a flip top artist. So duha ra ni sila flip top artist guys dira sa duha tulo. Tulo na si Stifler. Si Kregga, si Stifler ug si Fukuda. Dapat si Zenlook. Zenlook na pa. Zenlook, nakalimot na ko ba si Zenlook, si Supremo, ug si Socheto. Alright, shout out sa inyo. So thank you so much for supporting unta storya po na nato sila diri pohon. Gahinan na to oras. So once again, this is Sam Salingay of Scenes and Music Press. Thank you so much for watching, and shout out last time for Huge Upside, Nostalgia Digital Films, Uncles, Mista, Joey, Kregga. And this is Sam Salingay signing out. Yeah. Dugan. Pwede na magkuhan. That's a wrap, man. Ginawa. Yeah. Pwede na kayo. Piyon ko bay. Bye, power. Pwede na, Sam. Thank you kayo. Yeah. Customer to kanya. Yay ka. Para nasuya kay Kuwai. Ito tanan dire. Kailangan ko mapakita. Sir, picture lang ba, sir? Picture. Usod lang. Ay, na yung picture. Ha? Share. Ano? Hindi na to. Sige lang na. Ay, mama na to, nag-inom silang Kregga o si Kuan. Kamu ba? 1, 2, 3. Bye. Nice delivery. Good work, guys. Good work. Idol rin ka. Ay, idol ko na ta behind the scenes ta karon. Maglaos na magamba. Ha? Maglaos na magamba. Mato pa may ilang... Ano gamba ba? Sir Bang. Taong tabay. Straight to, ito. Ikaw nila ka na pagod na natin mo nga. Mo na sige nagkadunggan. Pas na hindi na tignan mo na. Pugula. Wala niyo. Ano mapalot pa man ka? Gusto ng band ko ba? Like skinhead. Para kuan loko kay loko. Loko. Yo kids, better sit down. Yan ang mga hellhounds. May pakisa click, daw emit ninyong same song. Don't joke on me, lil bro.